Gabi buba, gabi buba, gabi buba. Laban lang. Hi mga dayo mga ka-Dayers, welcome back to my channel mga day. Today is January 18, no? Ugma na dyan ang sinulog, magsaulog. Laban yun ang tanan. So karon, time check, it's already 3 p.m. May busy kaayo me. Kay si Peppa, of course, nag-photoshoot na pud siya. No, sa iyang sinulog. No, nag-photoshoot na pud siya. Busy na pud kay dire. Ayun nga, nakabibo kay ako ng photographer. Ako sila photographer dire. Ay, tanawa ang outfit ni Peppa. Chicks kayo siya. Chicks. No, ako casual ba na kinabuhi? Okay. Peppa girl, nabaguhan mo ko siya sa mga butang day. Peppa girl. Ay. Chance man yung nga. Nya! Love niya, mami. Ay, Nya, sukot na si mami, ha? Sukot na si mami. Wait lang, ambito ako cellphone day, babe. Moro tong kapahilom niya, day. Ang cellphone. Kaya na lang. Lagi na. Nya. Ah! Peppa! Peppa! Cellphone pa, mor. Mag-text na siya sa uyab, day. Happy man na si Nye. Siya pangit na yung chasing. Actually, mga daimon siyang most requested vlog gid na ako ang sinulog. Kay sa una, last sinulog, wala ko naka-party kaayo, no? Kay gikan pa yung auntie sa China, niya murag bago raw kaabot. Ana, gid social kaayo, no? Ana bitaw. Anya giming ako sa buhok atong panahon na, mo pa tong panahon na nga naka-braids pa ko, gwapa pa kaayo ko. Anya karon tanaw nato kung say ganap sa kung sinulog, no? Dalon ta mo. Untagid madata mo, no? Ana lang gid siya. No. So, okay baw kung mo party ba ko unya, ugma, ambot, depende sa akong mga amiga. Ana, gyud niya si Raybert, na siya sa Butuan City. Ay, magsugod na magsugod. Oy, ang suga, iyon sa suga. Ang ring light. Asa man ipansag? Asa ipansag ng Ginit. Si Ginit. Ipansag ko si Ginit. Si Jeanette na! Si Ginit. Nga na prank si Ginit. Musta manit? Ang reklamo dyan ni Jeanette sa prank video mga dino kay wala daw siya naka-lip tint. Mura gidaw na. Okay ra gidaw kay sa iya i-prank siya. Basta ingnan lang daw siya nga maligo siya o mag-lip tint siya. Di ba, Jeanette? Day, kailan mo ako binuya sa Lina, day. Wala siya kapantiyan, tarong nga Wala daw siya kapantik taro. Actually, na-clip nga murag ni si Will. Pero laban na din Jeanette. Di ba okay na Jeanette? Wala na ka na suko Jeanette. Wala na ka na suko Jeanette. Day, kailangan Wada. daw siya psychologist, day, na trauma ba siya, day. Kailangan siya psychologist. Dahil na hindi mo ko tsaka sa mong video, day. Uy, paliguan po na ko parang sa day. Oy! Baby! No! Ang dulaan ni Peppa karon kay akong cellphone. Live show. Alright, let's start the photo shoot, Peppa. Be professional kay professional ko ang photographer. Be Be professional. professional niya. Ha? Be professional. Be professional. Gusto ko si mommy, ha? Be professional. Oy. Di lang po siguro ilabay ang cellphone. Ay, siya. Uy. Eh. What? Iyan ikuha. Igot ang ginaw kay Pig nga di niya makuha. Day, unsang buwan niyo mo ipabuak yung ulo, day. Alright mga day, medyo challenging ang akong model ron. So I'll take my time, no? Sa pag-photograph sa iya halaban. Akong gamit, no? Kay mo'y gamit sa mga photographer. Kaning 50mm prime lens. Muna gamit sa pag-picture kang Peppa, alright? So, Okay, let's pretty start cute now. mga day. Mga day, so far, wala pa gid mi nakuha gid nga picture ni Peppa nga tarong. Kasi sige niya hubuon ang kuan. Ano, day? Balik kita. Okay, palihog lang gid. Palihog lang gid ano niya, no? Patingin! Hi! Balaya! Love your hand! Love your hand! Pretty ko na siya. I love your hand! Okay, happy na nito. Hi! Sagit-sagit pa. Peppa! Flying it. Wow! Gigi, Bye-bye. hapit na. Bye-bye! Bye-bye!
happy tagid. Kaya ako panty, Jeanette? Wala lang, good. Happy tagid, guys. Pepa, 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 clap your hands, clap your hands. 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 Sampok yan? So hold on to me. Never let me go. Right here in your arms is where I wanna be. Hi mga Day! Welcome to Sinulog 2020 and we are here in the house kay nag-pregame sa may karon og inom kay para bibo kay miun niya sa street party. However, ang naka-epic fail lang gid ani is dapat 10 AM unta mi sa buntag di ba magsugod niya na change og 1 PM hadto na change og 2 hadto na change og 3 hadto 4 na lang gid karon mi nagsugod. Sa time check. Time check unsay oras? 3:43. Nahilad siya ng mga kauban at yung may oh. Nahira no. Macho big kayo. Machuhan no. Just real, humanda ka. Hindi mo, bawi ko sa Sinulog karon mga Day because mga 2 years ago na Sinulog, ang 2018 ako na Sinulog. Wakay ko na busy ato, kay na busy ko sa kong negosyo, kay nagnegosyo pa man ko ato mga Day. And then sa 2019, kay lainso kay magsinulog ko dako kay kutian kay buntis ko, di ba? Makapanganak ba lang ko kalit sa sinulog sa dalan. And then karon mo bawi jud ko kasi like gusto jud ko mag-wild. Mag-wild jud ka, no? Na mag-wild jud kayo, Mamuak no? jud ka, mangluwa jud For ka. joke naman tayo. Dapat giligid na masaya ni Tingting Gali, no? Mangluwa ka mong mama, Pipa. Pipa, mangluwa, mong mama unya. Mami, no? So muna siya, mag-wild jud ka, day. Yes, mga Bottom Day. line. Yes, tay. Mangluwa ka, day. Manok mood. Di, sa una ka to sinulog dahil kay free hugs and free kisses, karon kay free luwa. Oh, ay, pag-i-appreciate sa akong eyeshadow, no? Wala pa ko ipilo ka. Pero, thank you ka, Ate May akong eyeshadowhan. Ayaw, Salamat, David, ah. hindi na shadow na. Si Ate May dyan nag-eyeshadow na ako, ano yun? Dili mo dali-dalian na ako kay iya mo gyud ko pressureon. Pressureon ko ya mo panahon na mood. Nana ko smooth ba? Naingon di ko nga, dili di ko ganahan mag-street party kung dili pakganer ang naong sa inyong anti-kadayers, no? Ana, Jod. So, mo na siya mga day. Pag ato na mo sa street party unya, dapat medyo tipsy na me or ano bitaw. So kaya kung ate, muhatag daw siya free luwa. Dili daw free hugs, dili free kiss. Free luwa, gano'n yung hatag, no? Appreciate para mga boylet dahil. Ang mga boylet, no? Kagaya ka, no? Mga friends na timay-may, no? Mga boylet. Appreciate mo mga yads. Ang mga yads, no? In fairness, ang mga friends na timay-may kay puros yads. Dili, oy. Isa na yads. Ay, isa na yads? Ay, isa na ang yads. Uy, dahil ka dahil. Oh, shot na day. Shot na, Pipa. Shot diha, Pipa. Anuyin mo sa Pipa, kalo, shot, eh. Pipa. Sige, paglaban sa kalo, day. So, muna Paglaban. outfit ni mo, day. Hindi, nag-uwal ko dahil kay mong gawas mo. Hindi na ako magamit ng kalo. Iwan na isan. Kira na, day. Uy, Ay, magkalo-kalo. Sa mawa lang gid ka. Yatay. Okay, shot na, day. Shot na, day. Sige na. Hold on to me. Never let me go. Right here in your arms is where I wanna be. Si Glenn, di ba ana-aday? Ito. Lahat si Jeanette. Nahalin dyan si Jeanette. Dahil, real mo na dahil. Alright mga day, manulong na gid mi sa street party, no. So mao ni siya among outfit, no, sinulog. No, sa akong crush pod. Napatanaw. Iya among kauban kay ang barkada sa akong ate. Among kauban, mo niyang barkada. Laban niya, no. Ay mga day, naami sa jeep karon day. Kay, wa pa mi niabot
Gamay na among gila ko, halos mamatay na mi. Palihog lang jud, no? Siyempre naman mga kalawasan po din. Struggles real. Barkada sa kumate. Yes. Barkada. Na ano ba siya? Mga barkada sa konti mga yads tanan. Senior diha, no? Senior jud. Laban lang jud, oy. Laban lang. Alright mga dino, grabe kay outfit sa akong ate, no? Yawa gid siya nahimutang kay wala siya headdress. No, palit gid ka dai mo, palit gid ka. Palit po, wala po ko yung feather sa necklace tayo. Utang. Grabe siya pagka manok na to diha dai, no? Laban na Wala siya. ka manok ang ikatay day. Hashtag pabog yun. Ay, pa na, oy, si Jules, oy, single na siya. Single. Realtor, single. Single. Si Jerry po, kay businessman. Single sad, single. Business yads, day dahil. Business yan. Shoutout mo sa akong mga classmates! Shoutout! Oy, may buntag sa tanan time Alright check. mga dino, palihog lang dyan, padung kami sa 153. rumor. Nakakita na dyan may parking lot niya, kauban na mo si Karen o his baby love tanday. Palihog lang dyan, no? Ang mga katagay, niya ka si Alicia, ang katagay sa Butuan, no? Single. Ang grabe ka single, grabe gid siya ka single. Tabang na gid eh. Marag Tabang years dyan, na oy. gid ni. Kasi nahangulan ni, oy. Kasi nahangulan na, ha? Kasi nahangulan na. Comment lang gid mo, no? Libre, libre. Kaya yung radyo, pwede lay away. So, muna siya, no? Party, gihapon ako. Medyo tipsy na ako. Makaingan ko. Nana siya sa 40%. No? Laban lang siya na. Alright, mga day. Karoon namin sa Verified Lounge, no? Laban lang siya na. Laban lang siya na ako, mga katagay ni Reno. Big senior sa inyong mga taler. Laban. O, parehas big sapatos ni Karen. Parehas big sapatos. Swing! Swing! Laban. Alright, mga day. Time check. Time check. Kasi na-relo diha. Time check. Time check. It's 1:34. 1:34 a.m. mga day. Anya gilaay na si Auntie Karincita diri sa Verified. So mo proceed mi sa asa. Gutom ko. Igutom siya. So asa man ta? Rumor! Rumor ano ba to Jollibee? Want to make rumor? Kalma lang ginawa taler as rumor. Pitsin Pitsin niya, no? Pretended sa inyo, ano? Pretended, no? Oo, crush po din rin, no? Nga na. Nahimo na gid siyang kuan diha, no? Pag-hi po diha, no? Shout out sa inyo. Kabugat oy. Shout out sa inyo. Sana sa inyo. Kami kabugat si auntie. Oh, may wazi diha. Na may wazi diha. Ito yung mimi yan. No. Bato na tag Jollibee ngayon rumor. Mga day gusto gid mo nga uban nun tamo sa kung sinulog ang mga kuan laag sumugid ni siya, no. Wala na ko nag foundation mga day laban na gid ako na. Wala ko piloka. Oy, pakiwa ko piloka. Okay. So wazi na wazi diha day. Was it?